Ginawangan ko nila sa mama guys na awan next week. Gaya do. Uy, sa mandurot na. Oras na. Ipang siro eh. Sabi mo! Nagabian na oh. Lami-lami. Ano ka din? Ano ba? Ano pilahan ka umihi? Ay mo pagtungag uy. Ay na pagtungag. Ay pagtungag. Ha? Ay pagtungag. Ay gastorya ako. Na may nagsend to kuan guys, gikas ni Gian palit ko nog timo. Nagabihan sila palit og pisahat. Dagdag ko dito sa taas guys kay gikapoy ko kay naglimpyo. Nang labahan ja. Dahil kalit nga ning message ni Gian na mag-send ko no sa isang gikas kay palit ko no kanang naikuan timo. Mata namalit sila kuan guys, pisahat tulo ka box. Kay tulo ka box man to giingon. Alayla. Kay Padugay-dugay ka. di na pud na ni manihapon. Kasi way klaro uy. Unsa man na? Sure. Tanawagan sana ma. Ha? Tanawagan sana. Salamat sa nag-send og Gcash ni Gian nga para pangpalit og kuan timo. Hi guys, majong gabi guys. Gabi naman kay alas 6 na. Nga tagay. Mga on mo kay ganyan man hapon. Salamat din sa nagsenta niya. Okay. Nalami pati mo alas 6 sa gabi o alas 6 naman. Imus ko no. Unsa man ako panihapon? Panihapon na ni. Hapon na. Ha? Hapon na. Panihapon na ni. Hindi ta magdungag kayo na pagdungag kay pang labaw pa ni sa kuan. Di labi. Isa ra malagi ka box. Hawayam. Hi guys, nang nisnak ta guys nga dang panihapon. Salamat sa nag-send ni Gian sa Gcash para pagpalit dani. Tikang mo mo kapalit. Walang sara, magdugay-dugay yun. Aslong man ginidong. Pineapple. Unsa may lain flavor? Katong live flavor ta guys siya. Away naman na. Ganahan ako. Ikaw sa na live flavor ka matilawan. Ano man yung wayan? Kawayan na ni. Kawayan! Ibukmin ko ba sa bitaw at plastic ba? Kawayan. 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 Kayitan ni iluran TV karon pamangkudan ni kakaungol. Jo. Oh, katong kita nagkaon. Hindi karon. Duha ko nang kakaon ani. Naik pano? Bacon kasi Buta ganahan. kita sa bi ulan ni. Ako tayo ni ba. Kicap at kicap. Guys, mga unta. Ayan Ano nang ni. bikon buton man ang kuam. Kanang kanang kamatis. Toppings good! Salad. Kani may sulay o. Ikaw yun baka. Pero lami, manggod. Pero lilay, magtagpalasa mo lang. Basta plastic ba to? Saan ka diya? Kaya atong arjo ni ko na. Ari lagi dibi, kami nagtatong dibi. Ha? Papagal na ko ng buwa. Kami magundang siya lang. Na ang nakasama sa bar niya. So, hindi pa may natanindot. Hawaii Ba't ka po? kami. Kaya ang uban magudan ni mga dugad-dug ra. Kanang toppings pati Tingnan ko kayo. diyan. Tanaw magud ni complete og laman so na cheese, na ham, na ay pineapple. Anak kay unsa kana? Si Bacon Mingkoy. man na. Bacon. Tagais Mingkoy. Bacon good basta kay bacon. Ngan sa isang kuan ma. Ako aning ni hot sauce. Ngan sa isang Bita ko bita ko. Nandun na mo. Uy Mingkoy, yan si Mingkoy. Kanila mitay na kamatis sa kanda ni. Hindi ko nilay. Bacon, Bilad. delight. Hindi ko anak. Kaya sa sige. Oh, malino kayo so ana. Baboy lagi na. Kaya nagulog ko na. Baboy na. Uy, kiligi. Ita ko sa hindi ko po. Baboy na. Ramon kayo na bacon. Eh, kami. Ganti na sa kaon. Magkaon din kayo para makaiba Ang yun. yung kamatis, marami yung kamatis. Baboy ka man si so klaro. Hindi ko anak. May nagpailan taga bundok. Kami magulo lang. Hindi ka mo kamatis.
Nami ang bibay. Nami ang bibay. Naman, Asin, guys. asin mo na ang uyab asin. Dilo lang. Drinks ma. Wala nung pa rin yung Hot drink. Hindi na ko manihapon. ako din ako niya ako. Ikaw ma. Kung kumukha ko naman, tanaw pa mo dito sa labas. Napalit ko doon. Ay, sorry, di isa ka, flavor. Kanisa, unsa? Dua makawayan. Ha? Unsa mag-awayan na ako ablihan eh. Kwanta ni. Abi, ito hindi mo ka pa rin. Mas lami ang gawayan, kasi sabi kong delight. Udah, kan. Itong awayan na lang ang ablihan. Tupan sila. Nanonod yung mga. Oo nga ba, lami ang hawayan din. Mas lami ang gawayan, kasi sabi kong delight. Bubo. Lami man kunongon. Tatakwan sa naki. Di man mo ganag bikon. Gudi mo ka, di ko ganag bikon. Kani ato awayan mi ato ablihan. Awayan. Ano pa mama na siya. Kuya, ako mga ang galing. Wala na ako siya. Kaya na mga ang galing, nagtururan ng kabago. Hindi na po mama na siya kurma. Kita lang po paturo. Kaya na ko duwa ka baksa kuraw sa oy. Katawaan ba yata? Ka mga dalua ba? May dalo ko na. Uy, ito, nung dalo, isod nung dalo. Uy, kubo. Di. Kuwan lang. Lawak mama. Sabik lang ba, sabik? Minsan lang kumain eh. Ano lang gahit. Ikaw mo, may gaya ni God. Kay ang paglutuan di ba? Oh. Yes, na. Sinawangan ko nila sa mama guys na one is Gaya do. Ano man hurot na? Wala na. Pag sure eh. Wala, oy. Yun, bit ako pagdali. Padali ang tani mo nga. Wala yung sulod do. Muna'y kumpang ka. Padali mo pa. Uy, ang mama nauktan. Uy, klaro. Hindi. Ganoon pa din siya. Wala na hurot na. Taga itag isa. Napao, kabuwag. Nasa ilalong. Akong cellphone mo. Klaro. Bigit siya, pero lamig. Ah, ayaw ng ketchup. Pangtanggalin sa kamatis. Nagkamaluan ako no. Ko lagi niya pag birthday na ko. Wala na di ay. Ano giyagi? Sige ro chief beef. Ano danon mo rin dangata. Sige ka na mo. Pagruman. Nakuha na nagka. Alam nang gahit na. Muna tumay sa iyang crush. Na. Magsarila cheese. Muna cheese niya nga nauga na mugay man jud na. Ano na din eh? Kuwato. Buti pizza ni. Wow, nanihat sauce. Lagi, taog ni. Ha? Awa ko ang radyo. Kano sa pagod na sakto na to ng tulong. Tagi. Tarang upat. Wait, klaro. Tanaw mga tao. Mga dagkupag mga tao. Bakit ang mama? Dapat kamay mo. Grabe yan. Ano na lang po Kanan na lang. Grabe siya ba? Gagaba mo kaliwatan mo eh. Kaliwat ni mama ay. Dablo na ko di ko bitbit. Hindi ka bik-bik ma. Giluwa man dahil niya mga apo. Dapat na mo siya. Wait, klaro. Gabi mga niyo. Muutang mama ko ang makunagtulog ka karton. Lah, takuha di ba yun? Uy! Oh, nandito. Gano'n ka ako. Ako yung doblihon ko. Lumon. Ah, ako nakapunin na rin eh. Lagi na mag-ano. Punta na ganing gaya ng doha ka buko. Nagdisod na siya oh. Taguan. Ay, love joy ko. Wait, klaro. Taguan na, bisa kayo Kaya mo ah. itong subaw. Napadwa kayo, gitakliban na. Hindi na kapakanan mo. Ha? Ate, ako mo sabi. Hindi na sabi? Hindi na ka? Hindi na ko. Kaya ako sa tabi. Suk na ko. Maya po na kasi mo si Charlie. Takliban pa manigiyan, hindi na hindi pakaon. Ang hirikik sa dito.
Kaya may kamatis, may bilin, kimkaw dilo na na. Ayun na, kani usa may hatag ni Papa. Oh, Di na ko. Ang pinakamatis. Asa ng kamatis? Oh. Di na ko din. Ano tayo ka? namin. Ako. Surrender na? Surrender na ma? Di ko mukha ng gusto. Kulang ra. Ang tanaw pa ko pa. Ah, grabe, gigiyan man. Sa karton niya, may kawalo na niyang kao mo. Lagi mo tayo. Bayo, mungunsin siya, mansiyaw. Kanihan to mo. Kana na! Nagpauuwa po ko na si Jack. Hindi nga siya nga. Uso ka karton na punong ikon, may kisod ta. Mas mama, kapunito na. Sige, mas labit yung Hawaiian. The best yung Hawaiian Mas isa. lami ang Hawaiian guys sa Bicon Delight. Bisag ka asa, bisag sa Chikis. Dakuan, Hawaiian nila may. Hindi na nga, ang lungaw. Tawa lang yun mo guys, mantan-aw kay tawa na yung mga anak ko ako. May na, kulang man pang tugkakato. May mo na nagkaon. Grabe, may naku kakalap-kalap pa niya. Ang galag, uy. Ito, kapit na. Ma, huwag mo ingan nag-send na na si Jikas nga. Tinala naging mo isang karton hood ko ni mo. Makurot ka. Nagkinahalan man dyan ipaurot. Sige, pangutan ah. Ako mukha, ang pera ka. Maligna pa na yung mga sud. Bibilin. Wala. So, lantay ang mamahong. Grabe. Pang... Napalaki niya. Kaya pa ako. Oh, Frank. Grabe po siya po. Pansyuroy. Then sa nilagyan ko ilang milyong mura na pa na gitaguan. Wala daari din. Huli nga, basig na pa na isang taguan niya. na ba? Di ko anyang box, bisa ka balunan ako. Eh. Ilang rin mong mahurot dong. Duha ka ba? Dili, oy. Dili, Kung may raman. Balik isa ka box si Jaha. Magha, kay tulo naman kay slice ang nahurot. Lagi mo ma, pinaka slice. Upat ito. Lagi mo? Upat lagi mo? Ipagi! Uno magunoro siya ako na upat. Na po. Oh. Tolo. Rise. Ila ko, 5. Ay, 5. Anong 5? 18 raman, oh. Ay, 24 ba? Grabe ha. 24 mo din isa? Oh, 15. Lo grabe ha. Giyan din. 12. Lucy ka mo kaurot. O, doy, 11. Wala. 13. Ay, yung tagayan na sigiyan. Hindi sa kakarto na kuwang na. Ako gani kung pagkakaiwa, iyahurot sa kartong. Sobra pa. So, salamat ka doon sa nagatag o pa snack. Thank Same you sa kayo, Jikas ni guys. Gian. Nangat salamat. Refill. Pa-refill Uy, mite. sulod. Mag-isip ko lang. Grabe gilang mo sa Bubo kayo Shakira. Ikaw aniyang box. Ako rang gipunit ng plastic. Sa ilang isang box. 185 na. 25 pila ang tulo. 525. Ay, Watangan kukunta. niya, no? Tagal sa kalibo. Yeah, yeah. Hindi, wala rin sa ka. Ay, saba mo ngayon. Yan muna ako. Salamat din sa gihatag nga pang-timo na mo. Din ta akong Pandi mo kay kausap. pambalo na ako sa eskwela. Kuwira. Huwag mo ng picture 2 minutes. Wala, uy, alas 6 tani uli. Awa, alas 6:24 pa. Tulog ka box. uy. Maka-appeal man to sa katong sa world record. Wala ko 20 minutes. Nahurot tayo. Grabe mo dalag kami. Grabe mo mo. Di man mo gipanglihi. Di mo gipanglihi. Kamura. Nanginaw. Otro siya. Kamura ko. Daon na ka o dyan. Dora ka po. Karoon nagka-oil problema na ko. Pagmura man naman sa labot. Di ba mo? Mura na ka sa Tani mo, bangko. naba daw kuno kastones din ha tani ko din tayo mo. Shopee na lang. Siya pipila man sa siya. Tanawa gud ang ako. Ang akong slacks nga gi-order na ko nga kaki. 290 ro. Nya nag-order ka na lang Tigbayad. Oo na na, mabot na sa simana.
Pila man. 290 lagyan mong Aja bayaran mo na. sa bagay tigbayan. Sakit naman akong kabuhi pa sa malingon kag Shopee. Di pag ordero dito, makubaya. Ah, tara! Wala ko sa nato to. Wala ko sa nato. Tulad sa itong mga butog, okay gani. Ato, bitaw na. Slacks man, order lola. Palitan din ko ni mula. So, slack. Oo, palitan di ka. Pilik po. Dili, oy. Panglakaw, good nga pulo. Katong pulo na yun, di ko ganahan ka ng kuton. Gusto ko Ay, kuton. bati ng kuton, oy. Wala may uso ng kuton. Init man. Muna man ay uso karon, oy. Salad. Kanang ganing na bulak-bulak, bulak-lak, bulak-lak. Kita ko Murad ka ni Kuan. sa TikTok. TikTok! TikTok! Nagkakita ko lang yung uy. Dahil ko Kulo, alam. kulo. Tapos, lami kayang Murong mayor at yung sagot. Naman ko yung ano. Naka? Awa, pakitong Bulak tingka. laki? Be, Awa. so sige na murong si Mayor at Sinsa. Tingka, di ka mo to. oh. Sa TikTok sa ba nakita na? TikTok. Ayos niya kung nanay ah. Improvement na. TikTok. TikTok. Tapos ninyo tayo. Ha? Green color niya. Green color Ano sa siyang lumot bulak ko. laki niya. Nasa black tapos bulak laki niya. Muna sigtan na yung Naman TikTok. din si pulong nga Oh. na laki. Sama na, oh. Oh. Naman ko yung apagod. Duha pag ikabuok. Tanawa, good no? Ah. Muna yung ipasabot. Naman good ko dito. Suoton raman ako nagpagligog dagat. Huy! Sorry. Bitaw! Anak, magsimba ka. Mura kang matughawayan. Mura gidangatan. Ikaw raman ni pang beach-beach. Inga ni yung mga... Ilan na din bit-bit. Inga ni yung mga pulo. Inga ni yung mga... Sabi sa ko pulo, pulo ano shopping. kipang ka magsimba magpulo? Diba, ang sakin, simbo. Magsimba ka dito, magingani ka mura kang maligog dagat. Balik ko din dagat sila na. Sumalagod ka sabi mo, sundog simbahan, magingani. Nakita na ako. Wala ako, duha ka buhok. Napaniusa. Nakitaan. Dili green to Sa siya. TikTok sa nakita niya. Dahil mo ito, bang color, oy, may nga na kay... Ako, nara ko ingani bro, may mga ligog dagat ni Para na lagi sa TikTok. Oh, di lang ko ganahan kay tinaw. Init ba? Init. Lahi naman ninyong kapanahonan sa una sa kapanahonan karon na. Uy, napagaling ko ito mo. Akong tahiunon. Wala pa na ako na lugar kay busy pa tagtag. Cellphone. O, cellphone. Busy pa ko. TikTok. Namunta na siya kabisi. Intara nag-inig ka. Bandara na di kalas 12 na. Dili, dapat ka na itong wifi na siya time scheduling. Ay, ikwan gi-iop na. Dili, ako lang isitap sa kanya ka na bisit nakasaksak mo paano giya ang connection ba? Dali, load yun. Na! Ang kabuka ka na siya sa una tagka alas 10, matug na, karon matug sa'yo, hapit na alas 12 ay matulog. Oy, dugay ko na to. Awag si Mari. Balawag ka, balawag. Okay, nitawag si Mamita, pag magtawag, nag-cellphone ko. Nga mawaw man ka ngayon mong gagulon na, natural naman na, ana, madud naman sa mga dik na to. Tamutan na siya. Sa orasan tulog kami ma. Lasunsi. Asunsi. Kada pangutan na. Alas 11 G's. Sunod alas 11:20. Alas 11:05. Niludo naman na ninyo mo na dyan kalipay. Muna lang alas 11. Signal. Ang gani. Magana eh. Magana? Huwag kami kong bayad, yan ko nito. Ako na yun na. Yung talan, bantay ta. Ba't yun ako nun yung tanan? Sinuntuhan. Alakan si Tagida. Kaya naran mo din ang sasakanan niya. Oh, boss. Adalay ko na siya. Adalay lagi ko na ninyo. Awa. Pinuntoy. Ah, dito. Delikado. Labaw mo na anik siya mo. Ang kadugan, sakit nila kung niyog. Ah, istipnik ka mga ka. Pagdamto ka. Magsandig ka ma. Ano mo ka? Magsandig ka di ka Ay, magingana na. nga, delikado. Magsandig. Sandig ka na ng sopa. Hindi ko niyo. More may isang lingong. Magbut man mo nga nalipay mo si Sadana. Patio na ko na tanan. Angay ta. Akay ka ka lang. Ba't yun ninyo? Ako, itong tanan. Pareha kaway matanawa. Sama din. Pamurni mo tanaw. Ako di. Ay, dagatan. Ato yun. Pareha. What? Diyan guys, maratog ang mga vlog karon guys. Dahil salamat sa inyong pagtanaw. God bless inyong tanan. Bye-bye. Makalibang ka niya. Dili, busog hindi ko ginawa. Kasunod na mong vlog. Hey guys. Lima ka karton na sa Bye. Lima.